Sa registration pa lang makita na ang excitement sa mga tawo nga moapil sa dagan. Gani nagtinabangay pa sila sa pagtaod sa wristband una ang aktwal nga dagan. Dihang girelease sa starting point, nalingaw ang nangapil nga mga residente, estudyante, kapulisan ug ubang empleyado sa laing-laing ahensya sa gobyerno sa Lamitan City, Basilan sa giorganisa nga Love Run 2023 nga adunay temang Live, Love, Run. Ang aming fun run o with the team Love Run ay binuo po ito sa pangunguna ng Student Action Force, which is in partnership po sa amin as co-host ng 53rd Special Action Company ng 5th Special Action Battalion. Tinuig ang Love Run nga ginahimo sa mga pulis sa tinguha nga matabangan ang mga estudyante sa ilang pagtuon, sanglit ang proceeds niini mapadulong sa panginahanglanon sa mga estudyante. Nagsugod ang Love Fun Run sa City Hall Compound, Barangay Maganda hangtod sa Palm Beach, Barangay Dangkalan, diin ang unang napulo nga maunang maabot sa finish line, makadawat ug giveaways. Gipasalamatan ni 53rd Special Action Company Commander Police Captain Richard Lozano ang tanang partisipante, ang Lamitan LGU, Bureau of Fire Protection, Lamitan City Police Station, Student Action Forces, Kabalikat Civicom A24 ug uban pang stakeholders sa tabang og panaghiusa nga minisangpot sa pagkamalampuson sa ilang kalihukan. Nagmalampuson ang Love Run ug karon pa lang daan naghuna-huna na sila sa pagpalambo pa sa aktibidad sa sunod tuig. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe!